Nasinati ang pagbaha sa pipila ka mga barangay sa syudad sa Talisay kagahapon tungod sa kusog nga uwan. Milanat kinigikan sa 30 ngadto sa 40 minutos. Ang detalye sa report ni Fem Ridumabo. Naabdan pa sa GMA-RTV balitang bisdak ang aksyon agad team nga nangita og paagi nga muhubas ang baha sa boundary sa barangay Tabunok ug Lagtang ganihang buntag dinhi sa suludong dapit. Kining pagbaha dinhi sa sitio Haloblac sa barangay Tabunok ang sukad pa kini kagahapon sa hapon na sinati atol sa pagbunok sa kusog nga ulan ug pasado las 10 karong buntag ani pa kining baha hinungdan nga gipangitaan kini og paagi karon nga mapasuyupan sa aksyon agad team. Human sa ka oras nga pagpasuyop una pa napahubas ang baha. Matod sa mga residente nga kapila na nila kining nasinati ug nanawagan sa kagamhanan nga masolusyonan. Tubig diri ko gikan dito sa Lagtang Pudong diri. Atong gobyerno mo i-maintain gini siya. Maintain gini limpihan. Mao na problema na kay di man ni kay kana sila og ni palahos pa na sa Harmonies. Konektado pa na sa ilang kanal, wala ni problema. Gamay ra man ning kanala. Matod ni Gary Tugunon, Pangulo sa Aksyon Agad Team, nga posibleng natabunan ang parte sa drainage sa maong dapit atol sa pag-aspalto sa daan. Ug mao kini karon ang gipangitaan og paagi. Magnabunin ni pag-aspalto gud. Nya ato ning tan-awon gyud og amo pa ning pasuyupan para masubay gyud nato ni og angay og asa gyud angay natong pang naabay pambuko nato ni buko lang gyud nato para gyud masulbad ni. Ang maong pagbaha sa sulunong bahin sa Tabunok ug Lagtang kabahin lang sa nasinating pagbaha pasado las 5 kagahapon sa hapon sa mga barangay Tabunok, Lagtang, Bulacau ug Barangay Linaw. Sa kuha ni netizen nga si Jade Saga, makita nga nagbuha-buha kining baha diha gyud sa tungod sa usa ka drainage sa may National Highway sa Barangay Linaw. Samtang kining kuha nga video sab ni Remfit Hernando adunay pipila ka mga sakyanan nga napagngan ug gipangtulod na lang sa daplin sa daan. Sa kausap ni netizen Sile Leonardo, halos moabot sa tuhod ang gitas-on sa baha diha sa Barangay Bulacau ug Tabunok. Naglimpyo ang mga sakop sa Aksyon Agad Team ug sa Task Force Baha kagahapon hangtod na sa gabii aron makuha ang mga basura nga nakabara sa mga drainage aron pagpahubas sa baha. Matod pa ang pagbaha ang nilanat og 30 ngadto sa 40 minutos. Matod sa Aksyon Agad sa City Engineering Office nga ang pagpanglimpyo sa mga kanal ang kanunay lang gyud nga gihimo sa pagkakaron kay nakita nga nigamay ang agianan sa tubig sa drainage tungod sa mga nibara nga basura, lapok, semento guban pa. Disiltingan pag ginasad nato ma'am kay kanang lawom ana ma'am nay dagko pagyud kayo mga culvert sa lawom ana. Disiltingan nato sa unang panahon. Nya naglisod-lisod sad mi karon pagbalik dito tungod sa kanang kuan kaning ang mga tao gud risko nakuyawan bitaw mi kay layo ang iyang pikas bangag. Nya amo sa tong tanawon ma'am nya amo kini giuna sa Bulacau ug kini Lagtang ug Tabunok sunod kadto na sige amo ipenetrate. Si DPWH First District Engineer Leslie Anthony Molina ang nitugan nga aduna na sila gi-propose nga 90 million pesos nga budget pagpadako sa drainage ug ang paghimo og retention pond diha sa may Barangay Bulacau area aron pagsulbad sa baha sa Bulacau, Tabunok ug Lagtang. Among gikuanan nga mayor, sumpayan nato na sa 2026. And then nakig-meeting naman mi sa record milling. Si record milling very oyon sila nga mungkuan ra gyapon, itap ra gyapon dito sa ila nga area. Mo recommend mi og kaning murag area nga dako-dako ba nga paghagbong sa tubig adto lang sa mupundo ba. Dito lang sa siya mo pundo until sa time nga mo subside siya dito basin mo sugot ra sila but we will be proposing maghimo mig plano. Aduna sa proyekto ang DPWH nga magsulbad sa baha sa Barangay Linaw. Apan samtang nagpaabot sa flood control project sa DPWH sa maong dapit, padak-an sa Talisay City LGU ang drainage dinhi sa sudunon nga bahin sa sitio Mansueto sa Barangay Bulacau. Trabaho diha sa DP nga loyo sa Sandy Milling is nagtrabaho sila og box culvert nga 1.5 by 1.5 nya. Pag abot na dito sa unahan, pag suong sa taga-aksyon agad is 0.90 raman diameter ang RCP culvert mo awas jud dito sa Mansueto. Mo to ang initial na mo nga kuan mo propose make project sa amo ay local LGU nga mo sumpay mi dito sa katong trabaho sa DP. Isumpay na mo dito sa katong dako nga culvert. Gigahinan kini og 2.7 milyones pesos. Kasamtangan pa kini nga gibiding o ganaa kini 50 ka adlaw nga mahingpit ang maong flood control project.
Samtang atol sa kusog nga bunok sa uwan gahapon inubanan sa unos nga hangin. Usa ka sakyanan sa sitio ilang-ilang barangay Lagtang ang nadatugan og punuan sa kahoy nga daling gitabang sa mga sakop sa aksyon agad team. May na lang nga wala ray tawo nga naangol. Oban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.